Mga higala, kumusta? Maayong gabi kanyang tanan. Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasigdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope, usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pangmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kita sa langit. Dalaygon ka sa walay katapusan. Ikaw ang Dios ug hari sa among mga kinabuhi. Ginoo, salamat nga hangtod niining mga panahona sa gihapon gawas nun pa kini nga programa nga magasulti sa pulong sa kamatuoron. Panalangini o Dios kini nga programa nga unta mahimo kini nga instrumento sa pagdala og daghang mga kalag diya sa imong tiilan. Daghang salamat sa kahigayunan nga imong gihatag hangtod karon pabilin kini nga programa sa kahanginan. Panalangini ang tanan nga mga taong nagapaminaw. Hinaot pa nga sila imong lamdagan ug kabigon sa pagduol ng mga laga diha kanimo. Salamat o Diyos sa imong paghatag sa among mga pag-ampo ug pagtubag, pagadawato namo kini tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala, sa magkausapa, welcome din sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga naglain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay, sama sa atong naandan mga kaigsunan, kaiglaan, di pa ta moadto sa pinakamin porsyon sa atong nga programa. Ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. By the way, atong pasalamatan si Sheena Rose, no? Kuani Bradley ako ni for the second time ato ning pasalamatan nga sa iyang pagpahibalo nga nabautismuhan siya dinhi sa atong programa. Okay, Sheena Rose, kana na ang salamat kayo, ipangumusta mi ni Duro og ni nang Ovelia og ni Pastor Efren Tamayo. Tuan siya sa Tikaw, Berjon. Tuan is Tikaw Island. Nakuha na ba ni bata ka ng bago ning nakapasar sa bod? Ang iyara bang account mo yung pagbati permission dolog lola? Yes, oo. Kanini ang kuan ni ambot og ko dili ba ni anak ni apo man ni amorog anak siguro ni nalimot ko sa ngalan aning usa ka anak ni Duro nga tuwa sa Tikaw Island. So maayong gabi sa inyong tanan dinha. Unya ni atay basahon sir, maayong hapon. Naminaw mi kagabi sa imong diskusyon. Unya pwede ba sir nga imo ming padad-an og Bible? Yes. Kana na ang padad-an tag og Bible kanang kuan ha, dili usa nako ni i-delete ning kuan, i-delete ning number sa kanang ngalan, apelyido og address. Ha, i-kuan kay padad-an ta mo og Bible. Unya attention diha, Irene Vasquez Helig di as Manila nagkinahanglan kag Bible nga Cebuano. Palihog kuan ra gud diri ang imong complete name gyud og ang address nimo aron mapadala diha ang Bible. No, okay, niatay basahon. Sir, maayong gabi sa inyo ha. Kanunay ming nagsunod sa inyong programa sir, si Ramon de ini. Kanunay ming nagpalanog sa amo nga radyo sa inyong programa. Okay, daghang salamat Brother Ramon. Kapatay basahon Brad John Dihito. Akong i-greet si Brad Kern og iyang asawa og ang nagpag-greet si Wilfredo Hirarman. Okay, Brother Wilfredo Hirarman. Salamat sa inyong pagpaminaw sa ato nga programa. Well, niya patay basahon. Sir, pangutanan ni kana na ang okay, sorry ha sa atong akong gitiksan kagabi nga kuan kana na ang
nga tubagon unya nakahibaw naman ka ako naman ang gitext imuha kay gipaluap man god no gabi pag abot sa balay nagkuan ko nag-text ko nga imong pangutana tubagon na ugma sa gabi pero surig yung kayo kay ang akong gipanghisgutan kagabi dunay paluap di ay so dinhi usata hope nga imo kong masabtan. Well, si Brother Libby sa dili pa mag-iban og pipila ka mga text message diha sa iyang cellphone. Mas maayo siguro usa Brother Libby nga malili nato diha ang kuan ato ang monitor aron atong mahibaluan og diin gikan kining atong mga pinalangga nga mga viewers. By the way, sa dili pa Brother Libby, akong ipahibalo sa tanan nato nga mga listener tibuok Pilipinas, tibuok kalibutan, pinagis Facebook ug mga adlaw gitawag ni sa uban og mahal kuno nga adlaw Huwebes Santo, Biyernes Santo ug Sabado Santo wala ta. So Domingo na tas buntag alas 7 paingon sa alas 9 ta makabalik ug Domingo gabi back to normal ta. Basta Huwebes ug mga adlaw start, Biyernes, Sabado, 3 days. 3 days successive nga wala dili ninyo mabati ang atong programa sa kahanginan tungod sa kalihukan sa gitawag nila og City Palabras. Okay, Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. So maayong gabi no sa tanan natong mga listener, atong tanan nga mga viewers, atong gina-welcome sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. So ugma sa gabi hangtod sa Sabados gabi wala tay program no. So ato na timan-an ugma wala tay program hantod sa Sabados gabi mag-resume ta sa programa ugma karong Domingo sa buntag no. Okay. Ato nang gi-welcome ang ato mga higala nga pwede na mo kapadangat mga higala og mga mensahe nga rin namo ni Brother John or there is a comment section nato. Kanya palihog lang alang sa ato mga followers ug mga viewers nga atong i-share mga higala ang atong programa nga ato sa atong mga friend, atong mga loved ones para nga ma-bless po sila, pinaagi silang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Okay, ato na ning sugdan pagbasa. Ato nakita dinhi si Brother Ronilo Itang. Happy midweek sa mga kaigsunan, makanunayong naminaw og sa mga nag-view nini nga programa sa Jesus is our hope. God bless og maayong gabi. O niya po Brother Jedel Peritos. Good evening, Badlib. O Brother John, watching live. God bless everyone. Okay, maayong gabi diha, Brother Jedel. Wa na gid maapas nako sa oras kaganina, Brother Jedel, kay buntag pa ko sa iyo. Wa pagay ko kapamahaw ni gikan sa balay. Wa na mahabol ang oras kay moanha unta ko kay kuan lagi kanana ang naamang koy bayronon sa imuha. Anya suri kayo ugma akong paninguhaon basin og makadalikyat ko diha pero og awa man sad no ka maglisod pwede Domingo ra og mapailoban pa pero di ana ang kwarta Brother Jidel. Okay, adiasan si Brother William Tadlas or Brother William katong imong gihangyo sa to ang speaker sa doong manang suri yung kaayo nga di ta makaanha tungod kay na may crusade gud sa Kadwawan. Pizza 20 ngadto sa 26 mansur na. So gyud mahimo. Diya pa itong basahon. William Tadlas. Si Bro John, dili ba siya busy Bro Leb? Amot wala ko kahibaw ani Brother John. Akin sa nang tanan? Brother William Tadlas. Para sa unsa man? Kanang speaker adto Brother John sa murag fellowship po siguro ni o session to sa adto sa duong nya kanus ama na karoning ikaapat nga Sabado sa bulan sa Abril. Ikaw paluapan ko ana Brother William Tadlas man no. Paluapa ra ko Brother William ko ana ning akong number kay akong tan-awon dito sa kalendar nako kay dili man gud ko largo-largo kay wa ko na masag-o ng uban kay inig ko an i-commit na ko ditso ko man na dito sa kalendar. Ako nang tan-awon okay ra ko ugway na kay schedule na ikaupat nga Sabado aning Abril. Ikapila na rong Sabado moabot. Murag pizza 26 man sure na no. Kanini ang murag pizza 26 na Brother John sa akong tan-awon Brother William pero kani optional ni ha kay basig to ako na commit nga schedule
largo gikog kadili ka makabalibad ana. Okay, follow up lang, Brad William, si Brother John. Kay kuan na ba, wala ba tayo broadcast may follow up lang siya aron maka kuan lang po di mo schedule Brad John kay aron makapangita po siya lain og pananglitan o digi ka available na pong panahon na. Kaya Yes. po di may ko available na kay crusade mo na. Na ikaupat nga Sabado. Ikaupat nga Sabado. Kato man nga itong agi-agian sa unas duong. Yes, oo. Nana day simbahan ron dito. Oo. Dako nagsimbahan dia nga gibuhat murag sa katong Australian nga buhat kung dali ra kang gitrabaho ba John nga pertin dako Basta na alag gid lagi kana na ang budget dali ra man gid pud. Pangunayan gyud to sa gikan sa Australia ang trabaho. Sila yung nagtrabaho. Oh. Nabagan sumakisuran diri as symbol dito. Oo, kay labi na ang lahi mo nga dito sa gawas ilan ni plano gikuan na og pag-abot diri diretso na malagta pan asimbol na. Di para ato rin sukod-sukuron pa. Okay, niapod si Brother Joel Zino. Good evening mga bro o mga kapaglaom. Happy listening and happy watching. God bless. So, salamat po kay Brother Joel sa imong papakiuban karon. Niapod si Edelberto Rina Sumalinog. Good evening from Kabalawan, Sugod, Cebu. So, maayong gabi Edelberto Rina Sumalinog. Mga Sumalinog family dia atong gina-welcome sa atong programa. Niya po si Nana nakikuban nato or si Gay Marie Kalapuan sa Saudi Arabia. So good evening nimo di assess. Ang Dios mag-uban ug panalangin kanimo. Okay niya po si Meliod Silasol. Mayong gabi ninyo diha mga brad. Happy midweek sa tanan. O niya po si Brother Ronilo, happy midweek sab ninyo Brother John o Kuya Libby. God bless o maayong gabi. So good evening also Brother Ronilo Itang. O niya happy midweek po nimo. O niya yes, fellowship. Fellowship lagi Brother John. Dagandaghan na diha nga mga nag-fellowship. Kay dagandaghan naman iglesia, murag 18 na ka churches diha sa Islas Bantayan. Progressive gid kaaron di ay ang isla sa kon kay way back 2017 sa diha ta kani mga simbahan ron na marodas mga neighboring islands wala pa na sa atong panahon sa una. Oh, tinoda pila pa to ka church siya sa una. Yes, only ang Liparan pa doong wa pa na diri sa uban nga mga kawa pagyapon na. O niya April 26, so gi-confirm niya April 26 Brother John. April 26 ako na nang tan-awon dito sa kuan pa niya palo-up kog siguro para makabalibad ko nimo. Okay niya po si Chari de la Cruz Nugas. Salamat po sa paglab ug pag-pray Sir Chari. Unya may gabi nimo og sa imong panimalay og sa tanan diya nato mga silingan sa Mabuli atong gina-welcome. Pasalamatan nato ang mga sound system na naglanog-lanog kang Brother Mulo, mga silingan na naminaw o kang Brother Eric sa Sinoy, mga silingan po diya, mga kaigsunan o magkahigalaan nato nga nagsunod sa ato nga programa. Okay ni apod si Brother Rufino Moreno. Salamat po sa paglab ug pag-pray. Niya po Hyacinth Carl Chong Bakiro Yakten. Mayong gabi Kuya John ug Kuya Libby. So good evening Hyacinth. Salamat sa paglab ug pag-pray. Niya po si Meliod Silasol. Ngayo kong pabor Brad, pwede ba daw makapangayo og Bible nga Tagalog? Salamat. Sa Tagalog hinoon wala mi available di ay amo for personal use pero sa Cebuano di pero sa Tagalog wala tay available ana kay dirigod sa ato kasagaran Bisaya man sorry lang. Okay ni apod si Brother William Tandas, i-forward lang Brad John imong number. Ang akong number Brad ikuan na Brad Ano akong number? 0 Isuwat ya Brad William. Isuwat Brad William. 0 9 0 91 48 2259. Akong balikon 0 9 0 91 48 2259. Lastly 0 9 0 91 48 2259. Okay niya po si Sister Remedios Deheto. Good evening mga Brad, live og Brad Libby og Brad John. Di na pod mi naminaw kami TC Mauro
og sila manang Linda og Samuel Brad, sila Richard Villarde. Okay, thank you kayo no sa inyong pagsunod o pagpaminaw sa atong programa. Ato ning dilikyatan og lantaw ang pikas nga screen. Ato ning pagbasahon ang mga kaigsunan to nga nag-love ug nag-pray. Okay, niya si Edelberto Rina Sumalinog, Kiana Faith Itang, o niya po si Lovely Katamko Alburo, niya po si Luel Nodalo Estrira, Nana, niya po si Rose Otsea, Chari de la Cruz Nugas, Leonidas Tayom Sumalinog, Saidi Diheto, Vidal Likigan, Ronilo Itang, Norlan Pagal, Angeline Mendoza Matias, Abner Dualio, Joel Seno, Roger Noval de los Santos. Okay. Ni apod si mga nag-like po ni sila Brother Oliver Kengijen, Sarah May, Aribado Pipeto, Lovely Diheto, Basilio. Ngayong gabi inyo di aga tanan. Kumusta sa mama nimo? Basilio Tero Notarion Jr., Junior Noiba Claves, William Tadlas, Million Silasol, Antonio Itorma, o Ofiasa Jeffrey. Okay. Mao ni ato mga nag-like. O niya ato saning balikan paglantaw ang pikas nga screen. Okay. Na-follow up ni Brother Williams. Mao ni number ni Brother John 0909 0 ay sa ko ibalik 09 09 148 148 din na Brother William di 128 148 dili 128 148 2259 dili na 128 148 2259 0909-148-2259. Ilis din na ang kuha. Dili na ito. Brad William, 4 na siya. William, okay. Daghan-daghan na ba dito sa Bantayan Island, Brad John? Matuan mo ni. Ubay-ubay dito atong mga kaigsunan nga kanang nga Adventist tungod sa ato nga program. Yes, mahibalag ko ng ko na unyag tagaan ko sa Ginoo gigayon makaana de ako na mahibalag ang makaigsunan nga mga bautismuhan dinhi sa atong programa kay sayod ta diha sa isla daghang gyud nagsunod sa atong programa. Kay katong dito ta paglubong sa mama ni BC, hasta daghana ditong mga kaigsunan nato nga mga nangakabig pinaagi sa ato nga programa. Okay, niya po si Norlito Tagalog. O niya naminaw nato si Nanay Jolita Tagalog. Nanay, magabi diyan ay. Bini mo diya, Sister Jolita Tagalog. Salamat sa pag-pray o pag-love sa ato nga program. Niya po si Sam Gabriel Comiro Bakiran. Shout out idol kay Kuya Sam TV from Argo. Okay, salamat po. Okay na, copy na thanks bro. O bro Libe. Okay, copy na bro John ang imong okay, number. Salamat. Kung sani ako ni April 26 no? April 26, fourth Sabbath sa April. Sa nila akong tanawon sa kalendar. Paluapa lang gid ko Brother William kay ako nang kuang kay gusto ko makahimamat sa mga kaigsuonan diha nga nangakabig sa ato nga programa. Ni akong hangyon kung taga-agos Ginoo kay gayon nga wa koy na-commit ana nga kuan nga schedule. Akong hangyon nga wa magkukaila, please lang duula ko kay malipay kay ko nga ako kahimamat ang mga kaigsuonan nga nabautismuhan dinhi sa ato nga programa. Ya kato dito ta John kay ingon sila nga ikaw na lang yung kunoy wa nila makit may isa mo adto sa kay okay nagkamit magud mo. So basig tugutan sa Ginoo nga kanani ang makaadto ko og kuan makita ra gyud. Si mo nga kagwapo dito. Buyag. Nga
Si Brad John na lang yun, wala na mo makita na. Ikaw nakita na ka na mo. Ikaw, si bay noon, kita sabta. Okay, niya po si Brother Duming Bunukan, maayong gabi na usab ninyong duha sa stasyon. Brad Lib o Brad John o sa tanan nga nagsunod. Nining programa ha. Salamat Brad Lib. God bless natong tanan. Okay. Kanya William Tadlas, plitihan ka na mo, Rajon. Okay. Natural, mura gini akong gihandom ko, makoy traveling allowance, lahi sa mga pastor, malipay ko nga ingon ana, kay og dili sad na ninyo saguton na complete, mo ingon na lang pag ko nga, diri na lang ko, kay wa man ko'y traveling allowance niya, pamilyado naman ko karon. Okay no, ato ning tanawon, dinhi sa atong messenger, ni apoy atong mga kahigalaan na kikuban ni as Gina Gonilamos Larisma. Salamat sa pag-like. Thank you also Sir Matthew Anderson for Sir watching Matthew, good evening. Good evening sir. Thank you for watching. Thank you so much sir. Ni apod si Sister Chari de la Cruz Nugas. Salamat po sa pag-like. Apos Brother Nilo Itang. Salamat po sa pag-love, no? Mani mga nakita nato ni Apos Brother Wilfredo Pubadura, ingon siya dinhi nga Bradley, maayong gabi na usab, greet ko kang Andy Nobal o kang Merlin Derdir, Bonisto Rimolta, Boy Rimolta. Okay, maayong gabi ni mo diha Brother Wilfredo Pubadura, diha sa Pandan, Bugo City, Cebu. May gabi inyong tanan diha nga naminaw no diha sa Pandan. Thank you kayo. So niya po nato nakita si Rodolfo Bantilan. Salamat sa paglab ug pagpray. Niya po si Brother Gino Arcabal. Happy midweek sa tanan, nagsunod nining programa og maayong gabi ninyo diha Kuya John og Papa Libby from Anapog na di ka sa Anapog ron, Brother Gino. Sorry. So may gabi nimo diha no og sa mga kaigsunan nato og tanan to makigalaan diha sa Anapog, San Remigio nga naminaw sa ato nga programa. Okay, akong ibalik ang panahon kang Brother John alang sa pagbasa sa pangutana nga may atong tagdon karong gabi. Okay, gipaluap ni Brother Libby ang kagabi igod ang pangutana to ni Bobods, ang pangutana ni Bobods nga matud pa niya nga kuha nagikuno ka na bang gisulti ba nga og mukaon ka dili ka mo labi pa kadautan og dili ka mukaon dili ka mo labi pa ka maayo. Kaklaro gid kuno ana nga pwede ra nga kaunon lagi. So ato nang gitubag. Unya doon na tayo mga tekstong gigamit na nagkuan anay na nagsunod gyud. Kay ako ning basahon na. Okay. Okay. Sa to. Okay. Yeah, maayong udto sir. Kagabi ba akong gitiknot ang imong mga teksto gigamit. Wa man lagi didto'y baboy nga dili ipakaon. Salamat sir. Tinuod na sa katong teksto nga akong gigamit walay baboy didto nga makuan mo dili ipakaon. Ang tinuod ingon ani ha, kining mga punto ha, daghan nagigkaing higayon nga ato ning gipasabot sa kahanginan. Lagi amo man ang gipasalig bisan pa ni ana ug duna pay magpakisayod ato ning tagaan gihapog panahon. Mao ni ang mao ni ang akong gigamit nga bersikulo naghisgota may tungod sa creation nga dito sa tanaman sa Eden dunay gitugot pagpakaon dunay wala. Unya naghisgota sumala sa Levitico 11:46 ug 47 nga nag-ingon kini mao ang balaod sa mga mananap. Naghisgot sa ipakaon ug dili ipakaon, sa mahugaw ug sa mahinlo. Naay balaod, naay gitugot pagpakaon dunay wala. Kining bersikulo ha tinud wala gyud ni baboy nga gihisgutan dinhi. Naalay gihisgutan mga mananap sa ipakaon ug dili ipakaon, sa mahugaw ug sa mahinlo. Karon atong sabton nga naghisgot nig mahugaw ug mahinlo sa ipakaon ug dili ipakaon.
Yes, kini tinuod ni nga ang imuhang kuan na tan-aw nimo kay imo man dai kahapon ning gitik note ani mga bersikulo, way baboy nga gihisgutan. Ang gihisgutan din ang gihisgutan din nga mahugaw, mahinlo, ipakaon ug dili ipakaon. Karon kining baboy nabilong na sa dili ipakaon, nabilong na sa mga mahugaw. Pamatii ang Deuteronomio 14:2 sa 3 unya 8 kon unsay gisulti dinhi niao nagsulti dinhi kay ikaw mao ang usa ka katawhan nga balaan ni Jehova nga imong Dios ug si Jehova nagpili kanimo tanaw nagpili kanimo sa tanan nga mga katawhan dinhi sa ibabaw sa naong sayuta. Dunay gipili ang Dios nga mga katawhan dinhi sa ibabaw sa naong sayuta. Mao nag-ingo ko kagabi, kumusta man? Basig kuan nasigurado ba ka nga napili ka nga katawhan nga iya si Ginoo? Nan unsao man nato pag-ila sa tawo nga napili si Ginoo? Tan-aw sa 3. Dili ikaw magakaon sa bisan unsang butang nga dulomtanan. So ang mga pinili nga mga katawhan sa Dios dunay balaod nga gisunod daytari lo sa mahugaw, mahinlo, ipakaon ug dili ipakaon. Nagsulti siya sa Deuteronomio 14:2 kay ikaw mga usa ka katawhan nga balaan ni Jehova imong Dios ug siya nagpili kanimo sa ibabaw sa tanang katawhan sa ibabaw sa nang siyuta. So ang mga tawo nga gipili sa Ginoo dunay gidi ay balaod nga gisunod sa ipakaw dili ipakaon. Naging siya sa 14:3 sa Deuteronomio, dili ka magakaon sa bisan unsang butang nga dulomtanan. So naagi mga butang nga dili ipakaon sa Dios. So ang imong giingon nga sa bersikulong imong gitiknot wa man lagi baboy, yes tinuod man to. Pero lagi sa atong gisgutang bersikulo mahugaw ug mahinlo, ipakaon ug dili ipakaon. Karon kay naa may ipakaon ug naay dili ipakaon, na may mahugaw ug mahinlo nga gihisgutan nianang bersikulo nga imong natiknot. So ang baboy nabilong ba sa ipakaon? O tanawa kay nag-ingon man Deuteronomio 14:3, dili ikaw magakaon sa bisan unsang butang nga dulomtanan. So Deuteronomio 14:8, no? Kini lang ay naamay daghang mga bersikulo nga mabasa nimo pero naghabol man lagi ta sa oras. Deuteronomio 14:8 nagingon, ug ang baboy kay pikas ang kuko apan wala magausap sa kinaon, kanang pulong kinaon nakaon na mahugaw kini alang kaninyo. Sa unod nila niini dili kamo magakaon ug dili usab kamo maghikap silang mga lawas nga patay. Dili na nagmensyon na og baboy. Pero sa katong gigamit nako kagabi nga imong gitiknot, naghisgot lang tos mahugaw ug mahinlo sa ipakaon ug dili ipakaon. Mo nagisgutan ato. Why specific mention sa baboy? Pero kining bersikulo nga atong gisgutan karon nagmensyon na gyud sa baboy ug nagsulti na gyud nga ang baboy mahugaw. Nawa unya dili ipakaon. Pero tan-awa og unsay gihimo sa kadaghanan karon. Si Adan ug si Iba nakasala sila kay ilang gilapas ang balaod sa Dios kanang daytari lo, balaod sa pagkaon ug walay lain nga pundok karon nga nagtudlo mahitungod aning daytari lo. Ang uban kaon naman tanan, limpyo na, pakaon na. Amo na ang doktrina ug pagtulon-an siya ipakaon ang wa itugot sa Dios nga kaonon. Timan dunay mahugaw, dunay mahinlo. Hindi pa matud-an sa Biblia nga ang baboy mahugaw unya kini ang daily ipakaon. Timan ang ikaduhang Timoteo 3:16 ang tibuok kasulatan gitugas sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Gitudlo sa Dios dinis bala ang kasulatan ang baboy mahugaw, ang baboy dili ipakaon. Kinsay gisultian sumala sa Dios ang iyang mga katawhan. Giingnan niya dili ka magakaon sa bisan unsang butang nga dulomtanan. Karon ingon nga ikaw nagunahuna ug nagbati nga katawhan sa Dios. Wa ba nimo kan-a ang mga butang nga dulomtanan nga dili sa Dios ipakaon o imong gikaon? Nakaron kay ang katawhan sa Dios iya manggiingnan ay dili ka magkaon sa bisan unsang butang nga dulomtanan nya nganong imo man ang gikaon. Klaroan na ang baboy. Tanawa og naikasal. Unsa himuon?
Ang baboy wa man ipakaon. Si Satanas nagsugo nga kaunon ang wa itugo sa Dios kaunon. Nakasal, baboy. Madto kag restaurant, baboy. Nay mamatay, baboy. Panos pista, baboy. Anong nakasa sa Adan ug Iba? Tungod kay gikaon nila ang wa itugot sa Dios nga kaunon. Karon ang baboy gitugot ba sa Dios nga kaunon? Wa. Kung nakasa sa Adan ug Iba sa ilang pagkaon sa itugot sa Dios, ang baboy kay wa na itugot sa Dios nga kaunon sa hunahuna nimo wa ka kakasa. Una, ni apay atong hisgutan. Sumala sa Jis, nagsulti. Ha? Nag-ingon sa Jis, og dito naman 14 Jis ha? Og ang bisan unsa nga walay kapay ug walay himbis, dili kamo magakaon, mahugaw kinialang kaninyo. Pag ingon sa Dios nga mahugaw ang iyawa, mingon limpyo na na, kaon na na. Katanawar gud ng ihang mga agent kanang iyang mga magtutudlo. Naabag gisultian ang hugaw, pulos na limpyo. Mo na ilang gitudlo. Pero kung imong basahon ang Ezekiel 44:23 nagingon, og tudloan nila ang akong katawhan sa kalainan sa balaan ug sa nahugawan ug sa mahugaw ug sa malinis. Tudloan. Nga karon nagtudlo day mo ana sa ipakaon ug dili pakaon sa mahugos mali. Wa. Kay ngano man ang inyong doktrina kaon na tanan. Mao bitaw na nga niadtong nang labay mga simana dunay ning amin. Wa ni sa ilang doktrina, wa silang doktrina. Unsaon man og tindi nila ng doktrina nga wa man pud sila magtudlog insakto. Wa man magtudlog og tinuod. Unya kini nga programa nga inyong gipamatian nagtudlo nis tinuod og dili man tinuod sa inyong paghunahunag pagsabot text mo dire nya prohibahas Biblia nga dili tinuod na magisulti. Pag inguna mo ang baboy dili ipakaon, prohibahas Biblia nga baboy ipakaon na kaya mo magibasa dili ipakaon. Kanang buhat Jis. Kadaghan man na mo sangko dire. Ang Marcos City, kadaghan na mo sangko dire. Kanang Mateo 15, kadaghan na po na sangko dire. Naunang Timoteo 4, kadaghan na po na mo sangko dire. Una, wa man di mga kamatuoran, nga kanang mga butanga nga inyong gikaon, gitugot na sa Ginoo. Nya karon, ang ato ring gipahibalo, naay pakaon, naay dili pakaon, naay mahugaw, naay mahinlo. Ang ato diri kay nag-ingon man Ginoo, tudloan nila ang akong katawhan sa kalainan sa mahugaw ug sa mahinlo. Munang igo ra gid mi diri nagtudlo. Ngano importante ni? Tungod kay kung di ka kahibalo gani, wa ka matudlo dako og kahigayunan nga imong maapil og kaon ang wa itugot sa Dios nga kaonon. Remember, ha? Ang gisulti ni Kristo sa Mateo 7:21, dili tanan mag-ingon Ginoo Ginoo makasunod sa gingharian sa langit, kundili ang nagtuman sa kabubuton sa amahan nga anaa sa langit. Unya, kabubuto din na sa Dios, mukaon ka na mga dulong tanan. Ha? Pag-abot sa bakasi, pag-abot sa nukos, pag-abot sa kumbutan, stilan, yun. Ha? Mag-ambot lang. Wa pa gani, maabot sa baba, wa na. Abot sa inasal, abot sa kananaang kahumba, pastilan. Ha? Nagtanaw pa lang daan, murag magtilagak ng laway. Unya, luyo ni ining tanan, wa mo kahibalo kung giunsa ninyo ang pagtamak ang balaod sa Ginoo. Kamu nakadungog na o nakahibalo nga kana siya dili gyud ipakaon sa Ginoo. Pero inyo gyung gikaon. Timan-ig gyud, ha? Nga ang makasulod sa gingharian sa langit kadtong nagtuman. Sa nagkaon ka suwa itugot sa Dios nga kaonon, wa gi ka nagtuman, nagsupak ana. Ug unsay imong mahimong dangatan unya sa adlaw sa katapusan, wa kay taong mabasol kay imo nang tinuyuan, imo nang gibuhat kay ang Dios maghatag og balo sa matag usa sumala sa iyang binuhatan. Pinadayag 22:12, tan-awa mo anha ako sa dili madugay nga magadala sa akong ipamalo sa pagbayad ngadto sa matag usa sumala sa iyang binuhatan. Kung nagkaon ka man karon sa gidili sa Ginoo, madayag unya na sa adlaw sa katapusan kay pagabalusan sa Dios ang tao sa iyang binuhatan. Kung wa ka nagkaon sa gidili sa Dios, hinumdumi, balusan ra gihapon na sa Dios kay ang matag usa magadawat og balos sumala sa iyang binuhatan. Hinumdumi mga kaigsunan.
nga dili mo na inosente ining bahina. Nakadungog na mo, nakahibalo na mo, mao man gani nga giingon sa Herbianon 3:15 pagkadungog nato sa ihang pulong, dili nato pagpagahion ang atong mga kasing-kasing. Ang Santiago 1:21, nag-ingon, dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong arang makaluwas yung mga kalag. Ipadawat ni. Pero unsaon man pagkaluwas nato kung ato ning gisupak ang kabubuton sa Ginoo. So daghang kaayong salamat sa inyong pagsanong. Daghang salamat sa inyong pagsabot. Naara na sa inyo ha. Nagtuo ko nga wa mo'y diferensya sa panghunahuna. Nakasabot na mo, natinawan na mo, nahibalo na mo, nasultian na mo. Unya, sige ra gihapon mo, inyo na nang gusto. Ang among gikalipay lang nga wa pa maabot ang adlaw sa paghukom, napaabot diha sa inyong mga dalunggan ang mga pulong sa kamatuoran. Si Kristo nagsulti nga di tanan nag-ingon Ginoo makasulod sa langit kundi kadtong nagtuman. While mga higala, dako ug kampante ko nga nakasabot mo unya sa agig dugang pagpasabot atong pamation si Brother Libby. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. So ato sa ning lilion makadiyot ang screen. Niya si Brother Noel Landau Cristal, happy midweek Kuya Livy o Kuya John, padayon sa pagpadayag sa kamatuoran kay ang kamatuoran magahataas sa atong kinabuhi. Okay, niapod si Sister Ginaline Lumuntad, salamat kay Sister sa pagpakiguban sab. Ato ni lilion makadiyot ang pikas alang sa mga nahidugang nag-love ug nag-like sa ato nga program. Ato ning pangbasahon. Okay, niya si Angeline Mendoza Matias, niya po si Pastor Joel Tirana. Pastor, may gabi diha, Pastor. Niya po si Scout Ranger Senior. Niya sad si kinununahan ni Monterde Punay, ni as Eric Sinoy, ni as Joan Del Sarol, nakiuban sa natos Leonidas Tayom Sumalinog. Okay. Ni arita sa Pikas sa mga nag-like at rin tanaw ni mga nahigudugang nakikuban. Okay, ni si Antonio Etorma of Yasa Jeffrey. Nakikuban sa nato si Rolds Soto Tams, tapos Junior Noiba Claves. Mga mga nahidugang nakikuban o niya arita sa pagbasa ni ay mensahe si Pastor Joel. Good evening, we are watching at Bulacau ESC Campus. Kinarikas Bulacau ron, Pastor. So mayong gabi ni mo di sa Bulacau ESC Campus. Okay, moadto na ta sa paghatag dugang tubag sa pangutanag. Yun sa to niya paghan ay Brajon, yang follow up. Lagi Brother Libby nangutana siya kay iya din gi-take note ang akong mga bersikulo. Ingon niya wa man lagi baboy kay katong Levitico 11:46 og 47 amo na akong gigamit kagabi Ezekiel 44:23 og uban pa nga mga bersikulo ang iya lagi gi-take note man niya iyang gitan-aw man lagi kunoy baboy. Okay, salamat kayo no. Kana nga verse word forward baboy sama sa Levitico 11:46 o 47. Naghisgot lang na diya mahigala sa bahin sa mahugaw. Unya, specific na, atong tanawon ragod una, ang Levitico 11:46 o versikulo 47. Ato ning tanawon, unya, muni atong mabasa. Kini mao ang balaod sa mga mananap, og sa mga langgam, og sa tanan nga buhi nga nagalihok sa tubig, og sa tanan nga mananap nga nagkamang sa ibabaw sa yuta. Pagbuhat og kalainan, taliwala sa mahugaw, og sa mahinlo, og sa taliwala sa mga mananap nga buhi, nga arang makaon, og sa mananap nga buhi,
nga dili arang makaon. Kini nga verse naghisgot ang Ginoo nga naday balaod. May tungod sa mananap, may tungod sa mga langgam, o niya sa mga anaas katubigan, mga nagakamang sayuta, naibalaw ang Ginoo. Ang instruction sa Ginoo sa versikulo 47, pagbuhat og kalainan sa taliwala sa mahuga o sa mahinlo, og taliwala sa manap nga buhi nga arang makaon, og sa manap nga buhi nga dili arang makaon. Magbuhat ng kalainan. Nagpasabot nga ang mga limpyo ang gitugot sa Ginoong kaonon, may kaonon. Ang wala itugot, dili kaonon. Kay kung kaonon ni mog apil hastang wa gitugot, nagsupak na tas gingon sa Ginoo, pagbuhat og kalainan, tali sa mahugaw og sa malinis, tali sa hugaw og sa limpyo, mananap nga buhi nga arang makaon, og mga mananap nga buhi nga dili arang makaon. Sa ito pas mananap, general pagkasulti na ay mga mananap nga buhi nga makaon, napoy mananap nga buhi nga dili makaon. Mga langgam sad nga buhi nga makaon, og dili sad makaon. Ari pukas mga isda pod makaon og dili makaon. Ay mga di pakabalaod ang Ginoo, nag-ingon ang Ginoo nga kini mao ang balaod. So kay balaod mo nas Ginoo, dapat sundo nato na mga higala. Ang imo reklamo, nina nga ba, so may baboy na. Okay, tinuod na, pero atong tanawon ang detalye, unsa nang mahugaw. Kay ang mahugaw mo may dili ipakaon. Ingon yung kini maong balaod. Nirang balaod sa mananap. Unsa may balaod sa Ginoo mahitungod sa mananap nga makaon. Nira atong masaw na Levitico 11 versikulo 3, paminawi. Kagtong tanan nga may kuko nga pikas ug may tiil nga buak nga nagapangusap sa taliwala sa mga mananap, kini mao'y mahimong kanon ninyo. Ang pwede di ay kaunon mga higala nga mananap, ang kadtong mananap nga pikas ang ilang kuko sa tiil ug nagapangusap sa ilang kinaon. Muna'y balaod sa Ginoo may tungod sa mga mananap. Ang pwedeng kaunon, doon ay duha kailahanan. Pikas ang iyang kuko ug nagapangusap sa iyang kinaon. Makita ni mo ng ilhanan na makaon ang manapon sa mananapa kapasar ana. Karabaw. Onya unsa pagyud? Baka, kanding, karniro, lagsaw. Makauna kay kapasar na mga pikas ng kuko o niya nagapangusap na sa ilang kinaon. Ingon ang Ginoo, kini mahimong kanon ninyo. Wa na mugos ang Ginoo kay nabay di mukaong kanding. Pwede sag mukaon ka, pwede sag dili, no? Wa na gidilis Ginoo kanang mga limpyo. So gibinsyo sa Biblia, muna'y balaod sa Ginoo ilhanan sa makaon ug di makaon. Pananglitan ug usa ra ka ilhanan to makita kada man na pa nangusap. Ang problema kay ang kuko tibuok o sa may sultis Ginoo sa balaod niya. Nag-ingon sa versikulo 5, ang kuniho nagapangusap apan walay kuko nga pikas, mahugaw kini alang kaninyo. Ang libre kay nagapangusap apan walay kuko nga pikas, mahugaw kini alang kaninyo. Wa ka pasar kay tibuok man ang kuko, nangusap tuod, nakapasar isa, nangusap. Pero ang problema kay ang kuko tibuok, ingon ng Dios, hugaw ni, para ninyo. Ayaw mo kaon ani. Karatong tanawon, balihon na to. Kanang mananapan, nakapasar og usa. Pikas ang iyang kuko. Pero ang problema, di magpangusap sa kinaon. Unsa may giingon sa Ginoo, niraan sitig 8, nang minsan ang baboy. Ang baboy kay kini may kuko nga pikas, og may tiil nga buak, apan wala magapangusap, mahugaw kini alang kaninyo, sa unod niini dili kamo magkaon, og dili kamo maghikap sa mga lawas nga patay niini. Mahugaw kini alang kaninyo. Naara ang balaos Ginoo. Ang katong Levitico 11:6 nagsulti lang Ginoo, kini maong balaod sa manap nga buhi nga arang makaon, mga langgam, mga isda nga buhi nga arang makaon og dili arang makaon. O niya nirang detalye ato nabasa. Ang mananap nga pwedeng kaonon,
pikas ang kuko og nagapangusap. Pero usar gani ilhanan makita, di pwedeng kaunon. Anya ang baboy usar man kailhanan nakita ng ang baboy pikas ang kuko. Pero ang problema kay wa nang usap sa kinan. Unsay sultis Ginoo? Hugaw ni alang kaninyo sa unod dinhi, dili kamo magkaon, dili kamo maghikap sa patayng lawas ini, hugaw sila alang kaninyo. Na naramalagi na gi-pronounce Ginoo may tungod sa baboy. Na mabasa na to. O ni Arikas mga langgam. Kung tanaw nimo ang bersikulo 13 ngadto 19 higala, mabasa po na tanang langgam mananagit di pwedeng kaunon. Ang pwedeng kaunon katong mga langgam nga dili mananagit. O sa mananagit, agila, banog, uban pa, basta mananagit. May langgam sa dagat mananagit og isda dili pwedeng kaunon. Giminso sa Biblia, hugaw na para ninyo. O sa malanggama po di kaunon, kanang manok, mga di mananagit, mahigala, gitugot tas Ginoo. Limpyo na klases mga langgam. Nag-arikas isda, kung sa may instructions Ginoo, kung basahon ang versikulo 9, sa mga nagpuyo sa tubig, kini mo'y makaon ninyo, ang bisan unsa nga may kapay o may mga hingbis, nga nas tubig sa dagat o sa mga suba, kini mao'y mahimong kanon niyo. Doon nagyapoy do kailanan, may kapay o niya anay hingbis. Kanya gaingon ang versikulo 12, bisan unsa nga walay kapay, walay hingbis, diha sa tubig, kini dulumtanan alang kaninyo. So dulumtanan, di pwedeng kaunon. So musugot tas ginuhigala, ang atong kaunon kanang gitugot si Ginoo. Dili na to supakon ang Ginoo. Ingon na Ginoo, pagbutang kamog kalainan sa makaon o dili makaon. Atong tanaw na good, aritas Levitico 20, versikulo 25. Unsay sultis Ginoo. Diritas King James Version basa una. Busa kamo magbuhat og kalainan sa mananap nga mahinlo og sa mahugaw, og sa langgam nga mahugaw og sa mahinlo. Og dili ninyo himuong dulumtanan ang inyong mga kalag tungod sa mananap, ni tungod sa mga langgam, ni tungod sa bisan unsa nga nagaduot sa yuta, nga ipabulag ko kaninyo ingon nga mahugaw. Ingon ang Ginoo nga, lainan ninyo, magbutang kamog kalainan. Taliwala sa manap nga hinlo og sa hugaw, sa langgam nga mahugaw og sa mahinlo. Nya sunod, ingon Ginoo, og dili ninyo himuong dulumtanan ang inyong lawas pinaagi sa pagkaon sa mga nagaduot sa yuta nga ipabulag ko kaninyo ingon nga mahugaw. So kung kaunon day nato ng mga mahugaw nga gimensyon sa Biblia, kining atong lawas mga higala nagkahugaw ni. Atong tanaw sa Catholic Bible, yon sa paglitok dire. Mao gyapon nga verse o chapter. Busa lain na usab ninyo ang hinlo nga mananap gikan sa mga hugaw nga mananap. Og ang hugaw langgam gikan sa mga hinlo. Ayaw ninyo hugawi ang inyong kaugalingon. Klaro. Ayaw ninyo hugawi ang inyong kaugalingon. Pinaagi sa pagkaon sa mahugawng mananap. Klaro Ayaw hugawi ang inyong kaugalingon. Pinaagi sa pagkaon sa mga mahugawng mananap katong gimensyon sa Ginoo. Langgam nga mahugaw o bisan unsang nagkamang sa yuta nga akong gipalain kaninyo. So di na ito na kaunon ang gimensyon sa mahugaw. Mananap, langgam, isda nga mga mahugaw. Ingon ang Ginoo, ayaw himuang mahugaw ang inyong kaugalingon. Pinaagi sa pagkaon ni anang mga mahugaw nga akong gipabulag kaninyo. Higala, matagkaon din nato nagkahugaw ang atong kaugalingon sa mga hugaw nga gimensyon sa Biblia. Kanang mga hugaw nga gimensyon sa Biblia, malimpuhan ba na pinaagis paghugas og tubig? Malimpuhan ba na higala kung imong sabunan
Unsa imong buhaton, malimpyuhan ba na sila? Sahub 14:4 na ay pangutanag tubag. Ingon ang Ginoo, kinsa ang makakuhag butang hinlo gikan sa mahugaw, walay mausa. Yaw mo na, klaro na ingos Ginoo. Kanang mahugaw nga gimensyon sa Ginoo, way bisan kinsa nga makakuhag butang hinlo gikan ni anang hugaw nga gimensyon sa Ginoo. So kaato ng kaunon, nagkahugaw kining atong lawas, atong kaugalingon at tubangan si Ginoo mga higala. Kahugaw ni. So kay sugo manas Ginoo, balaod man atong gibasa Levitico 11. Balaod manas Ginoo. Sala ba ang pagsupak sa balaod sa Dios? Sala mga higala. Kay sa atong mabasa sa unang Juan 3 versikulo 4, ang pagpakasala mao ang paglapas sa sugo. Kay ang paglapas sa sugo, sala, balaod manas Ginoo. Suglapaso nato na manghigala, nakasala ta, tubangan sa Ginoo. O kay nakasala man ta, doon na tayo tubagunon o niya sa adlaw sa paghukom sa Ginoo. Pero kita nakakaon ni anang gimensyon sa Biblia ang mga mahugaw, nahugawan ni atong kaugalingon, malimpyuhan ta, kitang nahugawan. Ang hugaw di na malimpyuhan. Sa maragunas hugaw nga atong idispose kasidyas, bisag unsaon na nimong hugas, pagkangan nga hugaw na, ludon yung ka magunahon na ana, imo na limpyuhan, o niya imo nang sampuraduhon, pagkahibaw ni mo naman bastilan, di kita mukaw na kay hugaw gana siya. Apan kon kita ning kaon tas mga mahugaw, malimpyuhan ta higala, pinaagi sa pagpangayo o pagpasaylo sa atong masala katos Ginoo. Malimpyuhan ta. Munang gikan karon ang atong buhaton kung nakakaon kog mga butang mahugaw nga gidili sa Ginoo diha sa Biblia nga atong mabasa, ang akong buhaton karon hinulsulan ako ang ako makasalaanan. Atong isugid sa Ginoo. Kay sa atong mabasa sa unang Juan 1:9, kung isugid nato ang atong masala ngadto sa Dios, tumano niya ang iyang saad. Pasayloon niya ang atong tanang mga sala ug hinloan niya ang atong pagkadaotan. Atong itugan siguro, Ginoo, nakasala ko. Gisudlan ako niya kung kaugalingon sa mga gidili nimo, gibawal nimo. Pasaylo ako ug hinloi ko sa imong balaan nga dugo. So ang tao nga mangayo og pasaylo siyang sala, ang gingon si Ginoo, tumano nako iyang akong saad, pasayloon ako ang inyong masala og hinloan ako inyong tanang pagkadaotan. So nining panahon na, muduol ta, mga lagatas Ginoo, atong itug-an si Ginoo ang tanan, aron sa adlaw niya sa paghukom si Ginoo, takos kita mo sugat kaniya og mopuyo sa langit ng pulianan. Okay, wa naman tay panahon mga higala, sa di pahingpit na puso atong tulumanon, ania ang ato nga timsong. Mga higala, magampo kita sa limbahon ka nga Diyos, walay katapusan, dagang salamat sa kalampusan sa imong puno.